Nagpasalamat kami kanimo o Dios, nagpasalamat kami kanimo, gisimba namo ang imong ngalan o gisangyaw ang mga kahibulongang butang nga imong gibuhat. Verse 2, nag-ingon ang Dios, nagtakda akong panahon sa paghukom, ug maghukom ako inubanan sa kaangayan. Bisag matayog ang kalibutan ug mukurog ang tanang nagpuyo nini, ako ang malig-on sa iyang sukaranan. Gisultihan ko ang mga hambugiro sa dili pagpanghambog. Gisultihan ko ang mga dautan nga dili sila magmapahitason. Verse 5, gimanduan ko sila sa dili pagpagarbo. Ang hukom dili magagikan sa sidlakan o sa kasadpan o sa amihanan o sa habagatan. Verse 7, ang Dios maoy maghukom, iyang silutan ang uban ug ang uban iyang pasayloon. Ang Ginoo nagkupot og kupa nga puno sa bag-ong bino sa iyang kasuko. Ibukbo niya kini aron imnon sa mga dautan. Tikti nila sa pag-inom hangtod ang katapusan ko. Apan dili ako muhunong pag-iskot sa Dios ni Jacob o sa pag-awit ng mga pagdayeg kaniya, dugmo ko niya ang gahom sa dautan apan dugangan niya ang gahom sa matarong.